Happy kayo ko, day. Kung mao, good luck, day. Maayo magdugay mo. Dali ara gid sa. Mura kanus alang ganito nagkauyab ta pero karon 5 na ta ka tuig. Mao gyud, babe. Oh. Babe. Ganina rin ko nakabantay nimo. Nakay problema? Babe, Ngano lagi, unsa problema, babe? Sulti ko. mularga ko. Ha? Muapas na ko ni Papa dito sa abroad. Ug adto na ko for good. O niya ako. Kita? Um, Unsa ko naman lang? Kon, padayon lang gyapon ta. Kinahanglan nga di ta mawad adog communication. Kaya na to mag LDR, babe. Nahibaw ba ya gyud ka ha nga kunta kayo na akong LDR, babe? Di na ba ko ganahan, ana? O kung mao naman lang kay Denny, mas maayo pag magbuwag na lang talayo. Ha? Di ka ganahan og LDR pero makigbuwag ka? Sabta sa ng sitwasyon, babe, good. Saligi lang ko. Promise, kaya ni nato. Sa'yo na kayo ni mo pagsulti, ana, no? Kaya di man kung ikaw may mahibilin diri. Dili ikaw may mabiyaan. Sorry, Leo, pero undangon na lang gini nato. Oh, we know na. Nagyabak naman yung taon ka, uy. Imong desisyon nga makigbuwag, o niya ikaw may naghilak-hilak, diha? Dili ka mo sugot na mag-LDR, pero nakigbuwag na gitinuon ka. Ay, kalabad ba ni mo, uy. Mahadlok man ang kukuday, kud. Wag ko makasabot ni mo, ay. Pero, sige lang, uy. Kung para ka mo, gyud, balikon magid mo sa kapalaran, ba? Day. Nak, asa naman ka? Gabi naman kayo eh. Upo magkamauli. Naapa ko sa opisina pa. Nag-overtime ko. Nak, sige mo nag-overtime. Pagliyaw-lingaw sa kunubi eh. Pagliyaw-lingaw pa lang siya. Ayaw hirot ang tala mong oras trabaho. Pa, Ako may nag-uuli mo eh. ayaw kabala ka pa. Okay, ragyot ko, okay? Mas malipay ko nga magsige kong atubang sa akong trabaho. Uwi noon. So, everyone, meet our new supervisor, Anjo Luis. Good morning, sir. Good morning, everyone. Hi. Lain na sad nga supervisor. Ikapila na ni sa gigihilis-ilis og supervisor din Mura ra pag stricto hunok na. Tan-awon tag makalahutay baka ni siya din Sige na ba? Kuyog na mo manglaag ba? Mag-KTV Barta. Hi. Sige, good. Dili ko mo overtime karon. Ako lang paspasan akong trabaho. Thank you! See you!
nahuman na gyud ako akong trabaho. Sakto. Nag-text na po si Arlene ako nga tuwa na sila sa KTV bar. Mula ka na... Oh. Ngano ni sir? Ngano imo kong gibundakan aning mga papers, sir? Trabaho na. Kaya ako nang kuha on tomorrow morning. Unsa? Day, sorry na. Unsaon taman nga kinahanglan man gud akong trabahoon gud. Ay, ambot na lang yun ni mo, Winona. Unsa man ka? Imo na lang pakamatyan imo trabaho, ha? Wala gani kay pahuway, wa pagkikilaglaag. Mobawi lagi ko sunod, okay? Promise. Buhata, oy. Ayo sige istorya. Day, Arlene. Winona, Oh, na ako yung lunch meeting. Dali. Uban ako. ha? Muuban ko nimo, sir? Hmm. Pero... Wala din kang pakuntan, ha? Let's go. Sa mga trip, ani niya nga. Kiuban-uban pamangyog ko. Ay, gwapo unta. Pero stricto lang kayo. Murik Yo. kuway kalipay. Hmm. Ah, ha? Emergency? Okay. Sige. I-postpone na lang una na to atong meeting. Okay. Sige, bye. So, di madayon ang meeting. Kita na lang mo may mga on. Sir, pwede ra ko mo... Upanay lang ko. Please. Oh. Okay, sir. Mao ba? Basig nakagusto siya nimo, day. Nakagusto gud taon. Basi gusto lang gid niya nga hago-hagoon ko. Di ko mo tuwa na, uy. Gusto lang gid niya nga makauban ka. Kaya nganong sa kadaghang sa tao, ikaw man gid be. Unsa man ko ni rason ana niya nganong ingon ana yang gipakitang lihok diha nimo, ha? Nakagusto ko nimo. Oh, Oh. O nang kita pala nako nimo. Gusto na nako nga makita og makauban ni ka permi. O gusto ko manguyab nimo Winona. Anjo. Pero ay kabala ka. Wa mo ko magdali. Pero pasagdi lang ko nga manguyab nimo. Nagagusto ka niya, sugtaday. Ambot. Wa pasad ko kay bawo kung andam na ba ko musod og relasyon day. Unsaon man sa nimo pagkahibaw kung dili nimo suwayan, di ba? Day, Salamat kay gisugot ko nimo Winona. Promise. Dili ka magmahay. Mahalon og pangga. Love. Magpakasal na ta. ha? Kasal dayon, love? Pila pa lang ganita ka buwan? Nga naman day, ha? Dili man na tungod sa gidugayon o unsa. Ha? Nganong wa man ka makatingog? Kay bisan og pila na may kabuhan ni Anjo, day. Bisan og nakita na ko nga pinangga og mahal kayo ko niya, no? Pero, huwag yung ko makasabot sa akong kaugalingon. Di ko sigurado kung love ba na ako siya. Pero usaray sigurado ko nga secured na ang akong future niya. So, unsa man? Magpakasal ka niya, day?
Thank you. Salamat! Thank you. Love, natay client today. Pero di ko makalugar. Okay ra nimo nga ikaw lang una mo makig-meet niya. Ako lang siya sultihan nga ikaw mo makikita niya. Sige love, way problema. Asa man? Asa naman yung among client? Naapara mong tako'y lakaw da. I'm so sorry. Na-traffic ko. Oh, Oh, Winona? Leo? Winona! Kumusta? Wait. Nausap na yung mong apelyido. Minyo na di ka? Oo. Ikaw? Wa pa. Kaysa tinuod lang. Nagpaabot ko nimo. Ha? Wala kong sud og relasyon. Sukat nga nagkabuwag ta, Winona. Kaya nisaad ko sa kong kagalingon nga balikon ti ka. Pero, wala na day chance kay minyo na day ka. Leo? Pero naalang ko'y gustong ipangutanawin. Ikalimta na gidi ko nimo. Wala na gidi kay feelings para nako. Ha? Ay, kabala ka. Kung sa may tubag, kung sa tubag nimo, hindi na tika sa mukon. Gusto lang kong makasiguro. Sa tinuod lang, Leo. Sukad masukad. Ikaw rin yung lalaki nga gimahal na ako. Pero nahigot na ako sa lalaki nga wa ko mahigog Leo. Wa na tay kagawasan. Wa na tay chance. Sa tinuod lang, nagmahay gud ko nga nibuhi ko niya. Kung naalang gid untay chance nga mabalik ang tanan, gibuhat na nako. Pero awahin na. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalang taagi ni Winona nga taga Tayud Konsolasyon Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan. Kung maibabalik ko manan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.